Sus nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya magakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reforma. Isgutan ang mga tagna nga nisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reforma. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, modanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reforma. Ang tingog sa reforma. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi. Mayong gabi alang sa atong mga higalag, mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Kininyo nga alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon aron sa paghisgot mga higalas, mga pulong sa Dios, may kalabtanan sa ato ang kaluwasan. Pasalamatan nato ang Dios nini nga kahigayunan nga gihatag nga ni kanato sa diin kita gitagaan usab og maayong panglawas mga higala aron sa makapangalagad nga naha kaninyo, makahatag og pasidaan, makahatag og informasyon, maitungod usab mga kahigalaan, ilabi na kung maghisgot ngadto sa atong kaluwasan, no? Kana siya pinaka-importante sa tanan tungod kay sa gisgotan na nato kagabi mga kaigsunan, sumalapas Matthew 4 versikulo 4. Nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundili sa mga pulong nga nagagula sa baba sa Dios, mga kaigsunan. So manahinungdan nga inyong alagad mga kaigsunan, mopahat nga niya kaninyo ilabi na sa mga pulong sa Dios aron usab nga dunay pagkaon mga kaigsunan ang atong nga kalag, no? Kay kung ugaling mapasmo ang atong kalag mga higala, ato bang hunaw-naon, no? Nga ato gani nga physical nga panglawas. Once nga mapas mo mga kaigsunan, lain gani ang atong bation, no? So daon sa pagkaha kung ang atong kalag mga kaigsunan nakulangan sa mga pagkaon nga angay o gikinahanglan ni ini, mo hinungdan mga kaigsunan nga kinahanglan ato sab nga pagkanon, no? Atong tagaan og pagtagad mga kaigsunan aron mahimsog ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. So mo na itumong og tinguha nato mga kaigsunan aron mapaabot nga naha kaninyo ang mga pulong sa Dios, labi na nining kagabion, na? So muna usa sa ato sab nga gipasalamatan sa Ginoo. Medyo arang-arang, no, nga atong panahon karon, medyo di pareho kagabi mga higala nga dunay taligsik, no? Pero sa gihapon, no, mag-amping kita mga higala, labi na sa mga biyahero sa tanan nato nga mga kaigsunan nga nagabiyahe. Kanunay mag-amping nya di kita malimot mga kaigsunan sa pagda sa ato usab nga kanana ang raincoat mga kaigsunan aron nga kung ugaling dunay ulan mga higala, mahimo nga kanini ang dunay panagang, na aron usab nga kung duna may pundong mga balatian sa tong lawas di mugula tungod sa nataligsikan ta, na? So muna pinaka-importante kay mga kaigsunan. Salamat usab na sa tag-iyan nining mong istasyon si Doc Remilito Oy, kauban sab sa iyang tibuok nga panimalay. Og man usab sa mga nagadumala usab nining mong istasyon, pinangunahan sab sa ato ang station manager si Sir John Lee Viking, na?
o sa ato usab nga kauban speakers lawak si Sir Juben o saya usab nga kauban nining mga tungura. Salamat usab nining pag-assist nganhi kanato labi na sa ato nga program, no. Salamat usab sa kang Sir Romelo Nobinario kauban sab kang Ma'am Melona. Nga usas mga hinungdan mga kaigsunan nga kita usab makahimo sa pag-program dinhi sa ato ang o dinhi nining maong istasyon mga kaigsunan sa XFM Cebu 88.3. Now, sa mga kaigalaan o mga kaigsunan nato, ilabi na sa mga tigpaminaw, sa mga bag-o lang nga naka-tune in, ilabi na sa bag-o lang nga nahibaw mga kaigsunan, no, kanunay nagapaminawan pero wa makapaminaw sa ato nga program. Kini mao nga ato ang numero mga kaigsunan 0976-555-1008. Usbon ako, no, sa mga higala natong mga kaigsunan nga wa makakuha sa ato ang numero panahon sa ato nga programa dinhi tingog sa reformasyon. Mo ni nga ato nga numero 0976-555-1008. O di ba kaha, no, sa mga higala natong mga kaigsunan nga naalang sa duol, hala bisita mo mga kaigsunan aron sab magkauban ta sa pagsimba, no, pagpasalamat sa atong labang makagagahom. Labi na sa matag adlaw nga Miyerkules mga kaigsunan gikan sa alas 7:30 ngadto sa alas 8:30 nya sa matag Biyernes alas 7 gabi ngadto sa alas 8 gabi mo nang oras sa atong panimbahon. Unya sa matag adlaw Sabado alas 9 ngadto sa 8 nya den humans paniudto mga kaigsunan dunay panimbahon usab mao sa ka oras ngadto sa ka oras ug tunga, no, sa kahaponon. No, sa mga higalan na to, na alas dool, no, bisitaha nga to nga opisina, labi na kung gusto sab ninyo nga masayod, nga dogang pa o palalom pagayod sa kinini ang doktrina nga gihuptan usab sa Seventh-day Adventist Reform Movement, no. Unya sa atong mga higala, labi na human dinhi sa atong nga program, pwede usab kamo nga mo message kanato sa ato nga Facebook page. I-search lang ninyo ang /isdarmcpuc. Aha. Facebook.com.ph or Facebook.com then /isdarmcpuc. Na i-search lang ninyo or sa search button sa inyo nga Facebook mga kaigsunan isdarmcpuc. Makaplagan ninyo atong page, i-message ta kung kamo gusto nga mo bisita kami sa inyo nga lugar or dunay gusto ninyo nga ipaklaro mahitungod sab sa mga atong gisgutan dinhi. O di ba ka sa ubang doktrina usab nga wa pasab ninyo masayri mga kaigsunan nga gihuptan sa Seventh-day Adventist Reform Movement. So mo na siya ang ato ang Facebook page mga higala. Og nini nga kagabion sa dili pa ta mo padayon sa unahan magampo na kita. Dalaygon og sinimbahon namo nga Dios nga naay kaos kita sa mga langit. Ani ano sab ang imong alagad nini nga kagabion. Magabahin-bahin sa imong mga pulong hinaut lamang nga ikaw magapanalangin ini ug maghatag og giya kaalam nga langit nun nga sa diin sa mga tigpaminaw kini usab mahimo nga masabtan og giyahi lamang ang matag usa kanamo nga mahimo usab nga makinabuhian ang matag pulong nga among mapatalinghugan nining kagabion. Ikaw lamang mga panalangin sa mga panginabuhian usab sa mga katawhan labi na mga protections matag kinabuhi sa matag panimalay nga among girepresentahan labi na nining panahon sa katalagman nga nagasingabot nining kalibutan. Ikaw lamang magapagkamaayo labi na usab sa mga nagadumala nining mga istasyon sa tag-iya usab nining mga istasyon ikaw sa mga dugang pa sa panalangin usab kini mahimong yanong ginamiton usab sa pagpahas maayong balita ngadto sa mga katawhan nga wala pa sab masayod sa kamatuoran. Ligaw na lamang pagtuo bisan taliwala sa mga pagsulay nga may abot sa among kinabuhi aron sab kami makalahutay sa katapusang mga adlaw ug makaplagan nga nagabuhat uyon sa imong kabubuton. Pasaylo lamang daghan nga makapakyasan kining tanang gisalig itugyan gilamang madawat sa ngalan ni Hesus nga mong manluluwas. Amen. Nini nga kagabion magkakaigalaan na last time or kagabi mga kaigsunan may divert tag kadiyot no sa ato usab nga mga hisgutanan no tungod kay sa katapusan or last nato nga panaghisgot mga kaigsunan naghisgot kita mahitungod sa Kristohanong pagpugong no o kana may kalabtanan usab mga kaigsunan sa ato aghapon nga kaluwasan
na kani nga pagpugong, pagpugong sa atong kaugalingon sa mga butang mga kaigsunan nga wa mahimot sa Dios nga atong pagbuhaton mga kaigsunan sa ato nga panglawas. O gani kana siya mga kaigsunan once nga makabot nato. Sumala pa mga kaigsunan sa Galacia atong nga padayon. Galacia 5:22 o 23. Kining maong pagpugong mga kaigsunan usa di ay kini sa bunga mga kaigsunan sa espiritu. Once nga ma-apply ni sa atong kaugalingon mga kaigsunan, nindot kaayo ang mahitabo mga kaigsunan. Atong basahon no. Kung doon na mo'y Biblia, palihog sa pakig-uban kanako nining kagabion sa pagbasa. Yun niya, kung wa man ugaling, doon na mo'y mga lapis mga kaigsunan or ballpen o banan sa papel mga kaigsunan. Atong malista no. Aron usab nga pohon no, kung doon na tay kahigayunan mga kaigsunan sa pagpamalandong. Atong susihon nga kung ugaling doon na tay mga pangutana, ay paabot lang sab dinhi sa ato ang programa. Na sa gikaingon na nato, pwede mo comment mga kaigsunan sa ato nga Facebook Live dinhi sa XFM Cebu 88.3. Search lang ninyo na mga kaigsunan. Nya i-like na lang pud ninyo, i-follow ang ilahang nga Facebook page aron sab kamo mahimong updated no. Unya kung ugaling do na mo'y mga pangutana, i-comment lang sa ato ang sab nga Facebook Live. O di ba kaha, kung ugaling di na mo kaabot mga kaigsunan tungod kay mabisi mo, no, di na mo ka gusto ninyo mag-concentrate sa pagpaminaw, then pwede usab i-message kita after na sa ato ang program katong gihatag usab nato nga Facebook page no. Search lang ninyo ang Darm CPUC. Now, atong basahon na Galacia 5 bersikulo 22 o 23. Unsa may gisgutan dito? Sa pinulungang English na ni siya mga kaigsunan no. Mo netong gamiton sa pagkakaron. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith. Ang 23 nagingon, meekness, dugang mga kaigsunan no, nga bungas balang espiritu o bunga sa espiritu. Meekness, then human sa meekness, temperance. Against such there is no law. So kana siya mga kaigsunan, kining pagpugong di ay or temperance mga kaigsunan usa sa bunga sa espiritu mga kaigsunan, which is moy buot sa Dios nga atong mabatunan. Muna nga kita kinahanglan magpugong sa atong nga kaugalingon. Kanang gisgutan dias 1 Corintos 9 bersikulo 25. 1 Corinto 9 bersikulo 25. No, English gapon ni kung aduna moy Cebuano diha mga kaigsunan no, uban nilang ninyo ang ato sab nga pagtuon o so siha lang sab ninyo no sa Cebuano nga pinulungan aron nga makuha sab nato ang punto. 1 Corinto 9 bersikulo 25. Nag-ingon ang pulong. And every man that striveth for the mastery is temperate in all things. Now, they do it to obtain a corruptible crown, but we an incorruptible. Klaro kayo mga kaigsunan, no? Kinsa may sikat din his Pilipinas mga kaigsunan nga kanana ang once nga gusto niya, ato na lang i-cite mga kaigsunan si Manny Pacquiao, usa sa pambansang gitawag siya pambansang kamao mga kaigsunan. Kinis Manny Pacquiao mga kaigsunan nahimong magmapinugnanon sa iyang pagkaon. Sa tanan niya nga gikinahanglan mga kaigsunan, siya nagmapinugnanon sa tanang mga butang aron nga makadaog mga kaigsunan, labi na kung laban ang hisgutan, boxing maning iya no. Doon na pa'y daghan ng mga atleta, mga kaigsunan, sila nahimong nagmapinugnanon sa ilang pagkaon or sa tanan nga mga butang, mga kaigsunan, sila nagmapinugnanon kay kung ugaling dili, wa sila disiplina silang kaugalingon mga kaigsunan, lisod kaayo ang pagdaog. No? Sumala pa ni Apostol Pablo, dias 1 Corinto 9 bersikulo 25,
sila nagmapinugnanon sa tanang mga butang alang lamang sa gitawag nato og corruptible crown. Kana lang madunoton tungod kay kaning mga butang nining kalibutan na mga kaigsunan, kana tanan mga kaigsunan madunoton lamang. Pero adunay pero mga kaigsunan, but kita mga kaigalaan ngadto sa dili madunoton nga korona. Ato lang gidungangan tungod kay nagisgutan man diha, no? Ato na lang i-direct sa punto mga kaigsunan tungod kay ang gisgutan diha. Now they do it to obtain a corruptible crown. Kita ngadto sa korona mga kaigsunan nga dili siya madunoton. So meaning pa kana bang langit nun nga korona nga dili makuha ni bisan kinsa mga kaigsunan gawas kung siya madaugon. Tanan nga mga atleta mga kaigsunan, sila adunay disiplina sa ilang kaugalingon pagka mapinugnanon sa tanang mga butang aron lamang nga mahimong makakabuot ni anang corona or crown mga kaigsunan or nato gold nga medal mga kaigsunan para lang nga magmadaugon ni ana. Now, kita isip nga mga Kristohanon mga kaigsunan nagmapinugnanon usab sa tanang mga butang. Alang ni anang gitawag og dili madunoton nga corona. So, mo'y hinungdan mga kaigsunan nga kita usab nagmapinugnanon, no? Mo nay usas mga hinungdan mga kaigalaan o mga kaigsunan. Gani si Juan mga kaigsunan sa 3 John 2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. So, kana siya mga higalam, unay panghinaut ni Juan mga kaigsunan nganhi kanato, no? Tungod kay once nga ang tao mga kaigsunan apektado gani ang iyang panglawas, no? Inumdon ta mga kaigsunan, no? Dinhi sa nining maong istasyon mga kaigsunan, pinangunahan sa Yes to Health Incorporated mga kaigsunan, sila nag-promote usab sa gitawag nato og pag-atiman sa maayong panglawas. Kita usab nga mga Kristohanon mga kaigsunan kinahanglan usab nato ni nya gani mo ni panghinaut ni Apostol Juan ni Beloved John the Beloved mga kaigsunan nga kita magmalambuon diha sa ato ang panglawas. Dili lang sa panglawas mga kaigsunan, isip mga Kristohanon kita magmalambuon usab diha sa ato ang kalag, na kay lagi sa gisgutan na nato ganihang Matthew 4 versikulo 4, ang tawo dili lang di ay kay pakaudon mga kaigsunan ng ato ang kanang physical nga panglawas kun dili maingon man sa bang ato ang kalag. Now or kaning gisgutan sab dinhi sa Juan o 3 John 2 nga bisan pa man, no, magmalambuon or magmauswagon ta diha sa ato ang panglawas bisan sa ato ang kalag mga kaigsunan malambuon. So muna siya ang gisgutan diha mga kaigalaan. Now, ang Deuteronomio Kapitulo 6 versikulo 24. Deuteronomy chapter 6 verse 24. And the Lord commanded us to do all these statutes to fear the Lord our God for our good always, that He might preserve us alive as it is at this day. So, doon na di ay gihanay ang Dios mga kaigalaan nga sugo o kananang kabalauran or kananang kalagdaan mga kaigsunan statutes, no? Giandam niya alang kanato aron sumala pa that He might preserve us alive, na? So dunay gihanay ang Dios ni ana mga kaigsunan, no? Nga ang tawo mahimong ma-preserve siyang buhi as it is at this day, na?
hangtod nining mga tungura mga kaigsunan, no? Na mo na hinungdan nga doon na siya sana sa mga hinungdan mga kaigsunan nga kinahanglan siya o doon na siya andam, no? Alang sa iya nga katawhan. Gani na isgutan na nato ni sa dihagi nato nga mga pagtuon mga kaigsunan mo ni ato nang gipadayon sa pagkakaron. Ang 1 Corinto 3 versikulo 16 og versikulo 17. Nagingon diha sa pinulungang English na 1 Corinthians chapter 6 or chapter 3 verse 16 and 17. I mean, no? 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17. Know ye not that ye are the temple of God, and that the Spirit of God dwelleth in you? If any man defile the temple of God, him shall God destroy. For the temple of God is holy, which temple ye are. O, kita di ay mga kaigalaan o mga kaigsunan, templo sa Dios, no? Naisgutan na nato ni. Pero ito lang gibalik mga kaigsunan para ma-emphasize, no? Kani gihisgutan din his Deuteronomio ba, no? Gitagaan tagkalagdaan mga kaigsunan, gipasidanan ta nga kita mao ang templo sa Dios. Unya siya nga nagadaot sa templo sa Dios. Siya sa pagalaglagon sa Dios mga kaigalaan. No, tungod kay ang templo sa Dios mga kaigsunan, kini siya balaan. No, kana mao kita. Now kung ato gani ni nga hugaw-hugawan or atong daoton mga kaigsunan, delikado kayo. No, mo nang gisgutan dias 1 Corinto 10 o 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Klaro nga pasidaan diha nga bisan unsa nga atong pagabuhaton, nagisgutan diha. Whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do all to the glory of God. Klaro na, no? Gagisgutan mga kaigsunan mo na nga isas pag-atiman nato sa atong lawas, which is mo ni gisgutan diha nga templo sa Dios mga kaigalaan. Atong i-preserve kay once nga atong daoton ni siya, laglagon gay nato ang Dios usab maglaglag nato. Mao na nga gipasidaan ni Apostol Pablo diha sa 1 Corinto 10 versikulo 31 nga kung mukaon man ta or muinom or bisan unsang atong pagabuhaton, hinumduman nato, do all to the glory of God mga kahigalaan. So kana siya mo'y gisgutan diha sa mao nga bersikulo, no? 1 Corinto 10 versikulo 31. Atong buhaton ang tanan. Let us remember, kung mukaon ta, kabubuton makanis Ginoo, no? Kini atong gikaon, di ba kani makadaot itong panglawas? Muinom ta mga kaigsunan, di ba ka madaot ang lawas ani kung muinom ta ani? Kana mga kaigsunan, mo tanay mahimutang sa atong hunahuna. Unya sa panahon mga kaigalaan ug mga kaigsunan nga ang Dios gilalang niya ang kalibutan, hasta ang tao mga kaigsunan iyang giumol, doon na siya kini naghisgot man ni sa pagkaon nila mga kaigsunan, doon na gihatag ang Dios, gihanay ang Dios ngadto nila, alang ngadto nila mga kaigalaan ug mga kaigsunan, alang sa tawo. Una-una mga kaigsunan, kung atong basahon ang Henesis 1 versikulo 29, human sa paglalang sa tao mga kaigalaan, adunay giandam ang Dios tungod kay lagi, no? Kanagisgutan diya sa 1 Corinto ba, no? Ang atong lawas mo'y templo sa Dios. Kini nga tayo mga kaigsunan, sawa pa mahulog ang tawo, naisgutan na sab natin sa nang labay natong pagtuon, pero bot na kong soblion, no? Unang peryodo mga kaigsunan, no? Tungod kay dunay 7 ka peryodo mga kaigsunan kung maghisgot kang atos pagkaon. Sa unang panahon, no, sa paglalang sa tao mga kaigsunan, sa pa kini mahulog sa pagpakasala, diya sa unang peryodo mga kaigsunan, ang unang pagkaon sa una natong ginikanan kanang gisgutan diya sa 1:29 sa Henesis. Atong basahon, no? And God said, behold, I have given you every herb bearing seed which is upon the face of the earth,
and every tree in that which, or in the which, is the fruit of the tree yielding seed. To you, it shall be for meat. Alang kaninyo, kini siya inyong pagkanon or kalanon mga kaigsunan. Unsa man to? Bunga sa kahoy, unya unsa pa? Herb bearing seeds, kana siya mga kaigalaan og mga kaigsunan. Fruits, grains and nuts mga kaigsunan, those herbs bearing seeds mo na gisgutan nga pagkaon sa tao sa paglalang, no? Human nga tao gilalang sa Dios mga kaigalaan, aduna na siya gihanay nga pagkaon ngadto sa mga katawhan o ngadto kang Adan o giba mismo mga kaigsunan tungod kay sila man ni ang gilalang sa Dios mga kaigalaan. Genesis 2 versikulo 16. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat. Klaro no, nang gisgutan diha. 2:16. Wala pa ni mahog mga kaigsunan ang tao sa pagpakasala. Unay gihatag nga pagkaon sa Dios ngadto sa iyahang mga katawhan, no, ngadto kang Adan ug kang iba particularly tungod kay kani sa ilaha man nga panahon mga kaigalaan. Now, sa dihang ang tao mga higala nahulog sa pagpakasala, anaw na to, no? Ang unsa sab ang gisgutan diha sa Biblia? Doon na ba'y gisgutan usab sa Biblia mga kaigalaan? Sa dihang human nga ang tao mga kaigalaan nahulog sa pagpakasala, unya ang nature sa tao mga kaigsunan na usab, no? Sa una, magatiman lamang sa Garden of Eden mga kaigsunan. Unya makakaon sila sa tanang bunga dito, gawas lang atong isa. Katong bunga sa kahoy sa pag-ilag sa maayos dautan, motoy wa gipakaon sa Dios ngadto nila. Pero lagi kay ang tao mga kaigsunan ni supak man sa gihatag sa Dios ngadto kanila, mo hinungdan na nga nahulog sila sa pagpakasala. Now, doon na ba'y changes sa ilahang pagkaon? Since nauusab ang nature sa tao mga kaigsunan, at that time, di pa sila mamalatyon, pero sa human nga sila nahulog sa pagpakasala, nausab, doon na sila'y kamatayon, unya dayon, kanini ang magtrabaho na sila maayo sa yuta mga kaigsunan aron makakabaton og pagkaon. Magpasingot na sila maayo mga kaigsunan kay lagi magtrabaho naman. Imbis sayahay ra kaayo pero kay nahulog man sa pagpakasala lagi. Amo na hinungdan mga kaigsunan nga sila na usab ang ilaha nga pagkaon. Now, ang Genesis 3 versikulo 17, sa panahon nga nahulog ng tao, atong tan-awon mga kaigsunan unsa na say kausaban sa ilahang or pagkaon nga gihatag sa Dios ngadto nila. Genesis 3 versikulo 17 nagingon, and unto Adam he said, because thou hast hearkened unto the voice of thy wife, and hast eaten of the tree of which I commanded thee, saying, thou shalt not eat of it, cursed is the ground for thy sake. In sorrow shalt thou eat of it all the days of thy life. Munay mahitabo sa tao mga kaigalaan. Tungod kay si Adan mga kaigalaan, mikaon man, naminaw man sa tingog siyang asawa, kaon man sila katong gihatag sa Dios nga kanadaang or giingon sa Dios nga to kanila nga dili nila pagakanon. Katong prutas mga kaigsunan sa pag-ilag sa maayos dautan nga naas taliwala sa Eden, nila man gyung gikaon. So nahimong tinunglo ang yuta mga kaigalaan tungod ni ana. In thy sorrow or in sorrow shalt thou eat of it all the days of thy life. Dogang mga kaigsunan, versikulo 17. 18. 17 to itong gibasa ganiha. 18. Thorns also and thistles shall it bring forth to thee, and thou shalt eat the herb of
the field mga kahigalaan. Mo na ni nadugang mga kaigsunan, nagyapon tong fruits, greens and nuts mga kaigsunan, bearing fruits, mga herbs mga kaigsunan, maoy nadugang nga pagkakanon sa tao. No, sa diha nga nahulog na no ang tao sa pagpakasala mga higala. Unya imbes nga hayahay ra kayo, bersikulo 19, in the sweat of thy face thou shalt eat bread till thou return unto the ground, for out of it wast thou taken, for dust thou art, and unto dust shall thou return. So mo ni mahitabo mga kaigsunan sa tao mo ni sa atong adlawan ron. Maninguha mag-ugmad gyud maayos yuta no. Dili naman siguro tanan ron kay doon na may mga trabaho, pero maninguha na gyud ang tao mga kaigsunan aron nga makakaon siya. Kaniadto nahimo nga kinini ang pagkaon ron ta sa tao, manguha ra or magatiman ra sa idin anya dayon. Doon na ray mga prutas dito mga kaigsunan nga mo'y pagkakaon sa tao. Pero lagi kay nahulog man sa pagpakasala mo to'y nahitabo mga kaigsunan. Sa ikaduha nga bahin na no? Kay sawa pa mahulog, unya dayon sa nahulog na mga kaigsunan. Unya sa tanan usab no kanang gisgutan diha sa Salmo 104 or Psalms 104 verse 14 nag-ingon, He causeth the grass to grow for the cattle, and herb for the service of man, that he may bring forth food out of the earth. So alang sa mga baka mga kaigsunan mao ang mga sagbot, unya ang herbs mga kaigsunan for the service of man, no alang sa mga tao ana nga time mga kaigsunan. Mao na nga sa ilahang nga henerasyon mga kaigsunan, grabe no ang gitas-on mga kaigsunan sa kanini ang pangidaron no? Sa 10th generation mga kaigsunan from Adam to Noah, wa pay laing pagkaon nila mga kaigsunan prutas, unya napil na to ditong gulay na no nadugang sa dihang nahulog na ang tao sa pagpakasala. Sila mga kaigsunan ang records Biblia way record nga nagmasakiton sila. Although doon na lagi patay no to si Abel mga kaigalaan, pero dinhi kasagaran sa ilaha mga kaigsunan namatay sila sa kinini ang gitawag natog taas nga pangidaron or kanana ang tiguang nagyug kaayo. Buna nga si Adan mga kaigsunan gani no si Adan mga kaigsunan miabot ngadto sa 930 or 930 mga kaigsunan ang pangidaron. Genesis 5 versikulo 5 mo nay pangidaron mga kaigsunan ni kinini ang Adan mga kaigalaan. Wa pay sagol ning iyang pagkaon prutas o kanini ang gulay mga kaigsunan no kay naabot man ni siya sa pagkahulog nya nagtikad na sila do na nay pagkaon mga kaigsunan no. Sa duha ka punto no kining napulo ka henerasyon grabe ang kinini ang gitas-on sa ilahang pangidaron. Unya si Seth mga kaigsunan tungod kay wa naman to si katong namatay mga kaigsunan nga gipatay usab siyang igsuon si Abel no napuli mga kaigsunan si Seth adunay 912 ka pangidaron mga kaigsunan. Genesis 5 versikulo 8 grabing kitas-on mga kaigsunan no nya namatay sila sa gitawag natog tigulang na gyud no puno sa mga adlaw no ang ilang kinabuhi nya sila namatay no nga tigulang na. Si Enos usab mga kaigsunan miabot sa 905 ang pangidaron no. Genesis 5 versikulo 12. Si Kainan mo ni ang napulo ka henerasyon mga kaigsunan 910 ang pangidaron. Genesis 5 versikulo 14. Unya si Mahalalel 895 siya mga kaigsunan. Genesis 5 versikulo 17. Si Jared mga kaigsunan 962
Lamang-lamang pa ni siya ni Adan mga kaigsunan. Si Adan 930 raman, pero si Jared mga kaigsunan 962. Genesis 5 versikulo 20. Si Enoch, kini mga kaigsunan, buhi pa man ni hantod ron. No, wa man ni mamatay kay ni kayab man ni ngatos langit or gi lalin manis langit mga kaigsunan. Pero sa iyang pagkinabuhi din his kalibutan 365, Genesis 5 versikulo 23. Unya ang pinakataas nilag pangidaron mga kaigsunan nga namatay, no? Si Methuselah. Kibaw mo pilay edad mga kaigsunan, 969. Genesis 5 versikulo 27. Namatay si Methuselah mga kaigsunan 969. Right before mga kaigsunan nga ang lonop mga kaigsunan kinini ang niabot sa kalibutan. Actually kini si Methuselah mga kaigsunan nakaapil panig himo sa arka nga gihimo ni Noe. Ang problema wa na siya kaabot mga kaigsunan. Munang nahibilin na lang at that time si Noah na lang ug ang iyang pamilya. Nya kini Islamic 777. Muna pangidaron mga kaigsunan ni Lamik, no? Genesis 5:31. Unya si Noah, kini si Noah mga kaigsunan, ika-10th generation 950 ang iyahang pangidaron. Genesis 9 versikulo 29. Mo di ilahag nga pangidaron aning nga tungora mga kaigsunan wa pa sila laing pagkaon nga unod baron or unsa nga mga pagkaon mga kaigsunan, processed food, no? Labi na sa atong kapanahonan ron. Sa ilahag nga panahon mga kaigsunan, grabe ang pangidaron, no? Tag-as kaayo. Kita ani murag napalang ganitas mga 60 or 50 mga kaigsunan say murag gaugod-ugod naman ta. Pero sa ilaha nga kahimtang mga kaigsunan, no, tag-as kaayo sila og pangidaron. Wala 10 generation mga kaigsunan from Adam, na ang ilang pagkaon prutas, kanada ang nuts o kanini ang vegetables mga kaigsunan dugang na. Grains and nuts mga kaigsunan and vegetables sa diha nga nahulog na ang tao sa pagpakasala. Sa sunod na tong pagtuon mga kaigsunan, diha na sa ikatulong peryodo sa panahon ni Noah mga kaigsunan, kay si Noah nakaabot naman ni aning lunop nga wa nay mga kinini ang vegetables or fruits mga kaigsunan, kay lagi lunop man. Mo ni atong tun-an sa sunod nato nga pagtuon or ugmang adlaw mga higala ato ning hisgutan, no, sa pagpadayon. Tungod kay nindot sab kaayo mga kaigsunan natong makuhaan ba o ma-differentiate nato ang ilahang kahimtang. Sila nagkaon mga kaigsunan sa katong gihatag sa Dios ngadto nila. Kini ni ang prutas, mga nuts mga kaigsunan, sila nagpabilin o na-preserve ilang kinabuhi sa taas kaayo nga pangidaron mga kaigalaan. Pero kay wa naman tay igong oras, no, nga mopadayon sab sa ato ang hisgutanan dinhi labi na nini nga bahin mga kaigsunan, no. Kini dunay 7 ka peryodo or hutong mga kaigsunan nga dunay panahon nga gihatag sa Dios, gitugot o dunay say panahon nga gipakaon nga magaingon ani. Pero kining una ikaduha nga stage mga kaigsunan ang gipakaon sa Dios ngadto nila prutas o kinini ang prutas lang gyud, no, o greens and nuts mga kaigsunan sa panahon sa una nga peryodo sa wa pa mahulog ang tao sa pagpakasala. Pero sa dihang nahulog na, mo na tong gi-appeal na dito ang vegetables mga kaigsunan. So sunod higayon, no, ato ning hisgutan, pero kay wa di naman mutugot ang atong oras nining mga tungura. Ato ta sa pagtapos mga kaigsunan pinagis pagampo. Dalaygon og sinimbahon na mga Dios nga na ikaw sa kitaas-an sa mga langit. Salamat nini nga kahigayunan imong gihatag sa imong lagad. Ikaw lamang magapanalangin sa imong mga pulong. Labi na sa among naisgutan o akong naisgutan sab nining kagabihon, inaot nga ikaw magapanalangin sa mga tigpaminaw sa tagiyan ning istasyon o sa mga nagadumala niini.
Pasaylo lamang mga kapakyasan, kining tanong gisalig itugyan, gilawang madawat, sa ngalan susman luwas. Amen. Hangtod sa sunod, higayon mga kaigalan ug mga kaigsunan, dinhi sa maong programa mga kaigsunan, ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kininyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magaingon kaninyo. Daghang salamat sa inyo nga pagpaminaw ug maayong gabi kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo, kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement, ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod kayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.